Hello guys, so it's 7:49 a.m. in the morning. Welcome back sa akong channel. Karon atong i-discuss about sa technical analysis sa Binance. Karon focus na sa Binance. So makita ninyo mababa kayo ron ng Bitcoin. So it's a good sign nga mag buy in ta Bitcoin. Kaya probably by next day or mga next week taas na ni siya, so good signal ni siya nga mag-invest ka sa imo or mag deposit ka og Bitcoin sa Binance kay tungod 10,183 dollars na lang siya, so it means 10.31% ang iyahang gibaba. So ang kuan sa imong analysis ani ato ka diri sa coinmarketcap.com. so diri ang pinaka the best nga mag-analysis of cryptocurrency, especially sa Bitcoin ani. So ato lang ka coinmarket.com, then click nimo ni siya ani. So after nimo mag-click kita nimo ning chart diri. So ani mo ni yan chart. So atong pizza December 13, 2017 ni-reach siya og 17,600. So kung ato siyang i-count sa 1 year, 3 kay overall man to siya. So kung kikan July 15 to 2018 hangtod karon nga bulan, so kita ninyo sugod siya sa 6,000 USD dollar karon 10,000 dollar din ang maximum niya karong tuig guys, 12,000 or hapit to siya niabot og mga 13,000. so ani siya pag-analyze. So pwede pag click nimo ng historical data ani. So dili ka maka-analyze ka diri sa historical data niya, pwede ka mag-set diri og 7 days ni kita nimo diri ang mga price gikan aning pizza sa July 8 padulong sa July 13. Okay, so karon kay July 15 man, so probably unya magawas na ang date nga July 14 diri. So sa July 8 ang open price niya is 11,000. Then ang high price niya sa July 8 is 12,000. So karon yung baba na po siya naman siyang level. Pero sa pizza karon sa 15 kita niya 10,000. so good kaayo siya karon nga mag-invest ka kay tungod baba siya. So probably kung makahit kapalit ka ani nga price sa Bitcoin, paabot lang ka diri nga taas siya. So ana lang kung ang mga alternative ways ka maka-trade ka kung baba ang Bitcoin is pamagi sa mga altcoins just dili. So para maka-trade ka sample kay funds dili ni kay funds ato lang kasi mong balance kita naman ng balance 12. so nababa dyan sa kani. So akong coin diri is Ethereum. Okay, so ang natabuan ato ka sa exchange tapos basic. Sa basic kay mas dali diri sabton labi na sa mga beginners parehas kuha practice ra pud ani. Ani siya. So kaya ang atong coins is Ethereum man, so dali ta mag-trade ani. Okay, so ani siya mag-trade. Limit ka kung gusto ka mapalit og Ethereum, mo ning market price, mo ni ang mga nag-order kani, mga nag-buy sa price nilang expected price 0.12 ang 12.23 ang market price ay nag-order og 0.1222 diri na para at least kung makapalit ka ani nga mahit siya abot na diri sa order story. Then kung mataas na siya, example nakapalit ka ani nga price nga 0.12 kani, sell pud nimo siya dako-dako diri na nya mo siya ngayon
since wala ko yung link nga coin, so dili ko ka-sell, so need na ko mapalit sa link ana. So karon dili ko mapalit kay taas ang price ron sa link. Okay, so ana lang siya mag-analyze. So pinaka the best nga mga coins nga imong trade sa link chain, XRP, daghan pa sample dre Bitcoin mo bard kani ADA. Tiso niya kung mag-trade po ka sa ADA, sample kani ADA, imo po lang i-check diri sa imong coin market dre sa website sa coin market. Tao ni mong ADA then diri mag analysis maghihimo kag analysis nimo kung good ba ni siya nga coin, kung pila ka adlaw siya bago mo raise ang price. So 7 days ta, so check na to ang historical kani diri ka mas nindot sa 7 days lang ta, makita na to kung unsay galaw sa price market sa ADA. 7 days sulod sa 7 days July 8 0.07, so pagka July 9 increase siya, July 7 baba siya gamay, then pagka July 11 baba na po siya to ba diri as siya sa gamay diri. So kani nga mga sign diri nindot mo nakapalit ka diri. Okay, karon sa July 13 0.69, then karon 0.59, so karon nindot, so it means ani nindot pahit kani nga price ano 0.59 niya awan mo abot man siya ani nga price 0.079 ana. So good ning ADA, mapalit ka ni ron, mailan po nimo nga good kang palit og ADA kay basta pula pag mag-trade gani kayo try og kani green percent kani jud ka sa baba, pwede pag ka mo check diri, click mo ni Binance logo and diri imo lang i-click change kani diri mo ni ang mga nindot trade kani mga baba. Pero make sure nga kaning mga coin diri mag-analyze ka diri ani kung may sample kani ELF mo na siyang ikuan diri, mag-base put tante kung unsa ang coins nga available sa imong balance. Sample sa kuha, kung available sa kuha Ethereum, so ang imong i-trade po is Ethereum, so trade sa advance. Kita nyo diri sa advance mo niyang yang lang mas nindot diri kung advanced users na kay ano, kung mag-buy ka makita din mo diri ang mga orders, history, trade history ana. So na ako diri trade history na ko ing palit ko link change price nga 0.01173, then give sell na ko siya sa price nga 0.1187. So na siya. So sa analysis kani diri jud permanente mag-base sa price. So kita niya diri sa price 10,263, then tanaw na to diri ang price sa Binance 10,263 dali ba 10,163. So mo nang kaayos aning Binance trading kay barato gid ang ilang price sa Bitcoin, makapalit ka baratong Bitcoin diri kaysa sa gawas mga ano. So kung kuan ka pwede na ka diri mag deposit ka kani choose nimo ni deposit, gamit ka sa imong debit card or credit card, input ka diri pila imong i-deposit na lang, buy now lang ka, input ka sa imong debit card or credit card, so na lang. So sa mga wala pa ka subscribe at from YouTube, search niyo yung Brian video dali about sa mga base sample ka nakita niyo na. So more on Binance trading